Kumusta? Pabukid na punta. Yeah! Mga sundalo, asa na mo? Break na mga bay! Let's go! Pagabot sa adlaw nga break na gyud, murag ni bugnaw ang dughan sa kalipay. Backpack andam, sapatos gihigot, auto kusog ang dagan pa uli sa balay. Pagabot sa among balay, grabe kalami, higda-higda lang samtang nagkape sa buntag. Walay alarm, walay formation, pahuway sa lawas mawala ang kapoy. Napulo ka adlaw, murag paspas kaayo, katawa og bonding dili gusto matapos. Pero sa kalit, kalendaryo misinggit, hapit na mo balik sa kampo. Inigawas, murag auto kusog mo dagan. Inig pabalik, murag baw hinay mo lihok. Welcome to the jungle, ayaw nakaulaw, sulod na diri sa among Pinoy anan. Gitawag kini iyan sa bukid. Alams na mga bay, usahay makahuna-huna ko, kinsa kaha akong unang kontakon. Si First Sergeant yun ang una sa listahan, nang gurok pa ang tudlo sa pagdayal. Good morning first, tubag dayon siya. Oh, unsa man, nangayo lang unta ko. Unsay hangyon nimo, ako nga nagkatawa. First, pwede ko pa extend. Si First may tubag dayon, extend nga naman pud. Ako, lami pa kayo ang higda-higda First. Gihahak ning style. Magtinan-away na lang ang mga kauban, katawahang tod manghila. Murag makagawas nag-otot sa katawa, kay kabalot ang tanan parehas ratag gibate. Inig pa uli, murag eroplano ang dagan. Inig balik, murag baw sa kaguwol. Pero bisan lisod ang pagya sa pamilya, duti gihapon ang una sa tanan. Welcome to the jungle, wag nang mahiya. Tumuloy ka rito sa tahanan natin, mga igsuon sa serbisyo. Ligon gihapon, bisan mingawon, padayon ang misyon. Break ra na, mga bay, human sa katawa, balik na punta sa kabukiran. Padayon lang, kay sundalo man ta. Yeah! Iyan mahal cover.